baha, sunog ug linog, makabahatlok, makapakulba usa kini kapahinumdum nga walay permanente sa kalibutan. Sa usa ka iglap pwede mahanaw ang tanan, balay, mga butang ug mga taong gihigugma. Pero bisan pa ni ana, matag baha, linog ug sunog, pahiman nyo sa tanan nga dunay Dios, nga naay higayon nga magpasalamat, magampo ug magtinabangay. Ang tao manguro, nagatupang sa lunok, sunog ug linog, pero kasing-kasing nga puno sa paglaon dili matayog. Ang kinabuhi nagantos sa mga problema ang giatubang, pero ang paglaom dili gyud matunaw. Bisan pa mahugnon tanan, mubaro gihapon ta, kaya pagtuo sa Ginoo maoy atong hinagiban sa matag problema nga atong maagian. Sa problema nagantos, pero akong giagwanta, sa Ginoo migakos, aron ako dili mataro. Pero bisan pa ni ana, matag baha, linog ug sunog, pahiman nyo sa tanan nga dunay Dios, nga naay higayon nga magpasalamat, magampo ug magtinabangay. Ang tao at mamuro, nagatupang sa lunok, sunog ug linog, pahingo, pero kasing-kasing nga puno sa paglaon dili matayog. Ang kinabuhi nagantos sa mga problema ang giatubang, pero ang paglaom dili gyud matunaw. Bisan pa mahugnon tanan, mubaro gihapon ta, kaya pagtuo sa Ginoo maoy atong hinagiban sa matag problema nga atong maagian. Sa problema nagantos, pero akong giagwanta sa